Maayong adlaw sa tanan ug welcome sa ato ang yearly nga orientation para sa mga newly hired, para sa mga bag-o ug daan nga job orders ug apil sa mga new and old nga casual. So kini atong orientation ginapahigayon kada tuig. So kami sa HRMO, kami ang ga-facilitate sa ato ang orientation yearly, headed by sa among department head, Sir Abi P. Giliapo. So ang HRMO na ay 5 ka division o kini nga mga division na ilang-laing mga functions nga ga-provide og mga services sa mga empleyado. Ang una is ang administrative division headed by Ma'am Jean Dagakay. Ang ikaduha mao ang recruitment and selection division headed by Ma'am Mona Lisa Sebastian. Ang ikatulo mao ang training and personal development division headed by yours truly, Chamberlain Bayoneta. Ang ikaapat mao ang Records Division headed by Ma'am Vanessa Alvarez. O ang ikalima mao ang Compensation and Benefits Division headed by Sir Jesse Cordero. So karon sa atong orientation, mahibal-an nato ang atoang mga responsibility isip usa ka empleyado diri sa local government of Valencia. Kung kita adunay mga pangutana or naatay mga discussion nga naglibog kita o gusto ta og katin-awan, ayaw kamo og kaulaw sa pagtawag diri sa among opisina para ang inyong mga concern ato ang matubag ug ma-address dayon. Og ato nang pamation ang mga discussion nga pagaunahan sa administrative division og ihatag sa ato ni Ma'am Marnel Mayuga. Okay, good day. Ako si Marnel Dayan Mayuga and I will be representing the Administrative Division. So, ang ato ang Administrative Division na ay duha ka section. Ang Administrative Section and ang Supply and Management Section. So, ang head sa Administrative Division is Ma'am Jean Dagakay. Ma'am Jean Dagakay is also our Assistant Department Head. So, under sa iyahan ay Administrative Section. So, yours truly is the head of the administrative section. So, ang function ako sa office is to draft communication letters, notices, office orders, memorandum, and executive orders. So, under po sa administrative section na si Sir Riquel Cablas, siya ang in charge sa ato ang DTR and sa LGUID. Then also, Sir Ken Federo, siya po ang in charge sa ato ang DTR and LGUID. Then we have Ma'am Red Jane Barabas. Siya ang in charge sa ato ang information desk. So siya na ato makitaan sa atubangan sa pagsulod nato sa City Hall. Siya nang galingkod diha sa tunga and siya ang ga-entertain sa ato ang mga clients. And also ang iyang function is to receive and record all task slips. Under po sa administrative section we have Sir Phil James Corpus. Siya ang ato ang office, sa amuang office messenger and the supply section. Supply section is headed by Sir Wilson Oliverio. Sir Wilson Oliverio is also in charge of the HRM office PPMP. Then under saya we have Ma'am Estrella Rimutigi. We know her as Ma'am Titing and ang iyang function sa office is also, siya ang atong coordinator sa LGU uniforms. So, sa iya taga-kuha og uniforms. And then also, we have Ma'am Marian Mante. Ga-assist siya sa uniform distribution and siya po ang HR utility. So, next, employees' responsibilities. So, according sa ato ang civil service, all employees must render 8 working hours for 5 days a week or with a total of 40 hours. Then, ang normal working hours is from 8 to 12, then, and from 1 to 5. So, except sa ato ang mga nag-avail sa flexi, kay lahi ang ilahang time in, lahi po ang ilahang time out, but they need to render 8 hours of 8 working hours per day. Next is overtime service. So, when naman ka na kinahanglan na mag-overtime, so overtime services are authorized if it is extremely necessary. So, when man extremely necessary ang overtime, if a certain or a particular
work dili mahuman within the normal working hours, and that the non-completion ato na trabaho will first will cause financial loss sa atong government. Second, it will negate the purpose to which it was conceived. And third, maulawan ang atong gobyerno pag dili nila ma-meet ang ilahang mga commitments. As to job order, kinahanglan ba nila mag overtime? Can a job order personnel render overtime services? As a general rule, no. But in the exigencies of the service, pwede sila i-order na mag-render of overtime service pag kinahanglan urgently needed ang ilahang service. So, ang ato ang mayor, ang inyong department head, or ang HR, pwede magpagawas of order na mag-overtime mga to ang job order. Next, undertime service. So, when man ta maka-incur og undertime service, kung ang total number of hours nato, working hours nato is below 8 hours or below 40 hours a week. So, unsa may consequence kung ang employee mag-render undertime? So, katulad ng mga employee na who incurred tardiness, undertime, regardless the number of minutes per day, 10 times a month, for at least 2 consecutive months during the year, or at least 2 months in a semester, shall be subject to disciplinary action. What offenses? First is simple misconduct and or conduct prejudicial to the best interest of service. So, dili lang na siya limited na case-to-case basis lang yapon. Depende sa nature sa inyong undertime service. Next is past leave. So, what if kinahanglan nato mo lakaw, importante, kinahanglan nato bayaran ang ato ang water bill kay due date na, ang ato ang electric kay due date na pod, or naatay apila ng mga kasal. So, unsa dapat ang ato ang i-secure para official ta makagawa sa LGU? So, we must secure a past leave. So, kanang past leave dapat approved by your department head or inyuhang immediate supervisor. So, unsa man ang extent or duration of a past leave? 4 lang ka oras. So, mind you, dapat ang past leave, dili ninyo abuse. Dili pwede na mag-past leave ka karon, next day mag-past leave na pud ka, the next day mag-past leave na pud ka, kay na siya mga equivalent na consequence pod sa or sanction sa civil service. Next is like what I've said, request for past leave dapat properly accomplished and approved by your department head or ang inyong immediate supervisor. So, pila man ka-copy ang dapat ninyo i-secure. Dapat duha ka-copy. Kaya ang isa, ihatag ninyo kay Ma'am Red Jane. Then ang isa, ang inyong ikip kay kung pananglitan, mapicturan mo sa gawas na naglakaw-lakaw. At least kung magpatawag mo sa HR, na mo ipakita na proof na nag-past leave mo. Next is specific duties and responsibilities. So, it is the policy of the state to promote a high standard of ethics in public service. So, ingon nila is, public office is a public trust. So, it signifies na kita, mga empleyado, we are gihatagan ta og public powers sa people, and then kana na public power dapat dili na siya for our own personal interest, dapat for public interest lang na siya na power pod. That's why public officials and employees shall at all times be accountable to the people and shall discharge their duties with utmost responsibility, integrity, competence, and loyalty, act with patriotism and justice, lead modest lives, and uphold public interest over personal interest. Next, commitment to public interest. Kano sa man ta pwede, how can we show commitment to public interest? Uphold public interest over personal interest. Another one is effectively and efficiently use office supplies and resources. So another example for that is proper use of official vehicle. So kanatong mga public vehicles dili na siya pwede panglaag, dapat for official use only. Di na siya pwede gamiton para sa atong mga family trip. So another
one is dispose garbage properly. So dapat ang ato ang mga garbage ato siyang i-segregate. So katong mga malata dito nato siya ibutang sa trash can na malata, and then katong dili malata or recycled sa ilahang proper segregate na garbage can. So another one is do not bring home office supplies. So atong office supply dili na siya para pambalay, para pang trabaho lang na. Another is use of office computer for work-related concerns. Dili siya pwede, ang atong mga computer sa office, dili siya pwede pang YouTube, dili po siya pwede pang Facebook or Twitter. Another one is avoid giving first preference to relatives or friends. Dapat first come, first serve basis lang na, kay dili ingon na friend man ako na unhon sa nako na, di ba? Dapat kung kinsa tong nakauna, dapat mo sa to inyuhang servant. Next is professionalism. How can we show professionalism sa work? First, we must perform and discharge our duties with the highest degree of excellence, intelligence, and skill. Another one is be cheerful and friendly. Dili lang sa ato ang mga friends dapat friendly ta or cheerful, dapat sa ato pong mga co-employees and sa atong client. Another one is provide extraordinary customer satisfaction skill. So, dapat dili ta rude sa atong ang clients. Justness and sincerity. We must remain true to the people. We must be fair. Do not discriminate sa inyong co-employees or sa inyong mga clients regardless sa ilahang regardless sa difference sa inyong opinion, sa inyong religion or anything na lahi-lahi kanang nag-differ ang inyong mga beliefs. Dapat you must not discriminate. Another one is respect the rights of others and refrain from extending undue favors. Next is political neutrality. How can you show political neutrality? As government employees, dapat dili ta ma-involve sa partisan politics, and we must provide service to everyone regardless sa ilahang political affiliation or party preference. Like, para sa kong do not discriminate. Another one is how can we show responsiveness to the public? We must render prompt, courteous, and adequate service to the public. We must, dapat maging respectful ta. We must not be rude. And adequate service to the public. Para sa kung ganina, extraordinary customer satisfaction skill. Simplify your processes to eliminate red tape. So we have our ease of doing business law. So with this law, mas nadali na ang mga processes sa city government, kay nag-specify naman siya og number of days na dapat ma-complete ang certain transaction. Awareness of others people's need with the ability to give appropriate assistance to such needs. Next one, nationalism and patriotism. So how can we show nationalism and patriotism? One is we must support our local goods, and another one is we must respect our flag. So kung magkanta ta sa atong national anthem, dapat we must stand straight, we must sing along, and we must put our right hand sa ato ang left chest. And we can also show our love for the city in small ways, like keeping our workplace clean and green. Then we can also courageously fight drug addiction and exposing graft and corruption in the government. Another one, commitment to democracy. Commitment to democracy can be shown by upholding our constitution and be loyal to our country above person and party. Next, simple living. Simple living is to live within our means and income. We must do a lifestyle check. So ang ato bang kanang atong ginagasto, equivalent ba siya sa gasulod na income sa ato? Office decorum and imposing disciplinary actions for violations thereof. So ang employees daw sa government, dapat they are enjoined to strictly comply sa ethical conduct
provided by the civil service, the rules and regulations sa office, the rules and regulations sa civil service, and shall specifically refrain from engaging in the following activities or behavior. So, unsa man itong dapat nato dili buhaton? First is loafing or going out during office hours without securing an approved pass slip. Like what I've said ganina, dapat kung magawas ta, we need to secure an approved pass slip. And the next is by passing the powers and functions or taking decisions without consulting our department head and immediate supervisor. Dapat dapat dili ta magbuot-buot o decide without consulting our department head. Kung naay kinahanglan na certain butang na kinahanglan i-decide nato, dapat mag-asa ta sa atong immediate supervisor or sa atong department head. Next one is use of office government property for personal interest or material benefits. Pareha sa akong giingon ganina, dapat government properties must be used only for work-related purposes and dili personal interest. And then another one is taking out government properties or facilities without the approval of our city mayor. So, another one is continuous and satisfactory or poor performance after all efforts and intervention by his or her supervisor or department head concerned. Next one is discourtesy or ill-mannered conduct towards our co-employees or in serving our clients. So, pareha sa kong gingon ganina, we must always be respectful. We must not be rude sa atong clients and labi na sa atong mga co-employees. Another one is non-performing of assigned duties. Kanang gisugot ta sa atong department head or sa atong immediate supervisor niya magpadili-dili ta, that's unethical. Next one is habitual absences. Another one is receiving bribes in the course of official duties. And one is physical and mental unfitness to perform duties due to vicious habits such as habitual drunkenness or use of any illegal substance. Another one is manipulating the biometric device of the LGU and refusal or defiance to observe office policies and office decorum. So pag kanang dili nato kanang i-observe, for example, uniform, dili ta mag-uniform, dili ta mag-ID, that's refusal or defiance to observe office decorum or policy. So another one is mga executive orders, katong mga liquor ban na gi-issue sa atong mayor. Another one is katong prohibition na maglaag-laag ang employees sa other places. So dapat we always observe and follow memorandum orders, mga kanang policies na pagawa sa atong mayor, sa atong vice mayor, sa inyong department head, and also sa mga policies na ginapagawa sa HR. So, participation to the first Monday convocation and flag raising and flag retreat ceremonies. So, karon na postpone siya kay tungod kay sa pandemic. So, first Monday convocation. Ang first Monday convocation is sponsored by the department. And kana na sponsoring department is ang HR ang magpili na and mag-assign na every month. So during the first Monday convocation, natay mass to be followed by a short program, and ang sponsoring department mag-deliver sila sa ilang accomplishment report. Next one is flag raising and flag retreat. So according sa Flag and Heraldic Code, tanan government offices shall observe flag raising ceremony every Monday morning and flag lowering every Friday afternoon. So, unsa man ang guidelines? So first, the ceremony must be simple and shall include the playing and singing of the Philippine national anthem. So, this ends my report. Kung naamoy mga questions, queries, or kanang na-confuse mo sa discussion, you may kanang contact us
para matubag namo ang inyong mga pangutana. That's all. Thank you. Maayong adlaw kanatong tanan. Ako is Israelia Obotari Motigi from Administrative Division. So ako ang topic karon is about sa ato ang dress code. Sa ato ang pagpanarabaho sa LGU, kinahanglan na atay proper attire. In Memorandum Order number 1, Series of 2021, na atay in compliance sa RA 6713, ang tanan public officials and public employees naatay uniform. Dahil naapod tayo dili pwede isulob sa ato ang pagpanarabaho. Like sa sando, strapless or spaghetti strap blouse, unless kung ato na siyang mag-blizzard ta ana, pwede na siya. Bawal po ng glossy transparent or knit like shirt or blouse tanang see-through. Pwede ra po na siya gamiton, pero dapat maka-blizzard ta ana. Sa ato ang footwear, kinahanglan naka-close shoes ta. Bawal ta magsulob og kanang open sandals, slippers. And then, kinahanglan magsulob lang kita og close shoes from Monday to Friday. Then, sa mga lalaki, bawal magsulob og kanang sa pang-ubos na to. Sa mga lalaki, bawal ta maka-tattered. Bisan po sa babae, bawal mag-tattered. Bawal mag-shorts. Bawal mag-skirt na mugbo. Bawal ang dress na mugbo. Bawal po ta mag-leggings. Pwede lang na ang leggings sa mga babae nga mga buros. Katong sa ato ang Memorandum Order number 1, Series of 2021, natay guidelines sa pagsulob sa ato ang uniform. Sa ato ang first Monday convocation, magsulob ta sa ato ang ethnic attire. Kani siya, ato ani siyang sapaw, napay inner ani, mag-inner ta og black. Ang lower ani black pod, then black pod nga close shoes. Dayon pagka Monday, regular Monday, magani siya ato ang sulubon. Ani siya sa babae. Then katong din sa lalaki, katong mura siya og off-white. Sa regular Monday ni siya ato sulubon. Close shoes gyapon ang iyang kuan ani, ang Paris. Dayon pagka every Tuesday katong gray nato, then parisan gyapon to nato og close nga black shoes para formal siya tan-awon. Pagka Wednesday ang type C, kani siya, mao ni siya ang ato ang type C with ID. Then pagka Thursday kato ang blue, mao to siya ang ato ang type D, blue with na ay golden yellow. Dahil pagka Friday, wash day na nato, magsulog ta na ka ng mga formal nga mga attire. Bawal na tong kuan, mga sleeveless. Then with collar ato ang sulubon with ID dayon. And then maka-close shoes ta. Dayon ang ato ang sa mga babae, idugang lang pud ni nako no kay napoy panagsala nga ang ato ang buhok no na sobrang naka-color, so dito dapat pud ang kanang hayag ra bitaw tan-awon no, bisan sad sa mga lalaki no, atong tan-awon ato ang color sa atong buhok kung naayon ba sa ato ang pagpanarabaho diri sa LGU. Dayon dugang lang pud sa mga lalaki kung magsulod ta sa kada opisina, kung pwede, kung magkalo ta or naka sunglasses, pagsulod na to sa kada opisina, ato sa siyang tanggalon. And then, ibalik lang nato pag nanata sa gawas. Maulang na, thank you sa tanan, and may God bless us all. Okay, mayong adlaw sa tanan, no? Dagan kayo salamat sa pag-attend karon sa atong online nga orientation. Plus atong for job order, casual, and mga newly nga na-promoted. So, atong i-topic karon is about ang sa atong biometrics. Nga namang, importante sa kapilyado nga mag-enroll sa atong biometrics. So, atong hinungdan no, kay para
ma-record na atong daily time record. So kana mo na tong basihan upang magsweldo sa atuwa. So gula kay bayo, so means dili pud ta kasweldo. So besides ana sa atong biometrics, aduna kita gi-exempted mga kauban na to nga na-assign sa barangay kanang sa field permit, dili na sila gi required nga magkuan sa biometrics. So unsaon day pag-enroll sa atong biometrics? So sayo na ra kay na siya no. Una matutag diri sa atong HRMO, musaka ta sa taas. Pangita lang mi kay kami maghatag sa number sa biometrics. So aduna kitay logbook mo atong gamiton para makakuha number sa atong biometrics. Then sa mga assigned area na biometrics na kami gikuan nga mga na-assign gyud. Mato yung dulon nga person, man mong ginatawag nga warag admin sa inyong bio. Mato yung dulon magkuha number sa HR para makakuha mo sa number sa biometrics. So be aware lang pud na no kay natay mga kauban sa LGU nga dili gid nato malikayan nga murag naka-floating ilang kuan mag time in, mag time out, dili ka duty di ay. So be aware kita na kay nga naman kay pwede kita i-report na sa tong mga direct supervisor or sa department head. So yang report sa imong DTR nga igura ka nag-time in, nag-time out nga wala ka nag-duty. So ang makuha na no, pwede na niya ireklamo dito sa kanya sa HR dayon imong DTR. So pwede na siya ma-hold. Imong kuanan na labas dili gyud ka kasweldo. So be aware lang ta na no nga sa atong biometrics. Okay, then sa next na to is ang atong submission sa atong DTR. Kita higayon na mag-submit sa atong DTR. Aduna kita tulo ka adlaw nga magpasa. Sa atong 1 to 15 kita higayon magpasa sa 16, 17 to 18. Then sa atong 16 to 30 or 31 kita higayon magpasa sa pizza 1, pizza 2 ug pizza 3. So napoy time no nga atong kuan deadline is matunong og Sabado Domingo. So sir, unsaon man na siya? So aduna kita kuan ana nga pag matanong sa deadline sa Sabado Domingo, so within next week pwede na mag-move ta nagtulo ka adlaw. So another 3 days na pod ma-move ang atong DTR. So be aware lang ta no kay pag abot sa 3 days pagkaugma na cut off na gid mi. Dili gid nimi mudawat ana sa inyong DTR. Mudawat man mi pero amo na siyang tatakan og late. So inyong sweldo na sa sunod na pod nating pasa sa DTR. So be aware ta always sa atong deadline nga on time ta magpasa. So gunahan man ka mo magsweldo sa iyo, so on time ta magpasa. Okay, then sa atong LGU ID. So importante gid natong LGU ID no nga mag-duty nga naado na kitay ID. Kay kani atong ID man nang ginakuan nga ilhan nga kita nag-duty sa LGU nga kita isa ka empleyado. So proud man tatanan nga kita nakasulod sa LGU, so always wear your ID. So unsa man sa steps sa magpa-ID kanang sa wala pa. So ang atong una buhatan mo saka ta diri sa HR, then nami ihatag nga form. Pag human nyo gatag sa form nami ipalogbook sa inyo then mag-proceed mo dito sa Public Information Office para magpa-picture. So then, i-wait lang ninyo inyong kuan mga pila ka days, 2 to 3 days, basta dili lang ma-timing sa itong tingpasa sa DTR kay namang kay wait within the week nga magpa-picture man nga na-timing sa tingpasa sa DTR. So within a week, dili gid mi kabuhat og idea na. So magkuha extend po niya nga next week na gid mag-assumption na makuha ninyo yung ID. Within 2 to 3 days lang na siya. Okay, so daghan man kablo ko nga daghan kay nangutana ni nga kuan, sir. Unsaon man pag madawat ang atong ID? Unsa man atong buhaton? So, ang atong kuan na nila magsaka ta diri sa babaw, nami hatag sa inyo nga instruction para maka kuan mo sa inyong ID, makailis na naguba. So naputay case nga kuan kanang mawala, lahi po na siya. Kay kita mag-file ka nag affidavit of loss. Kay consider loss naman na siya. So kana na dili ka na kamo namo gibot-buot nga nga kamo ipakuha sa affidavit of loss kana siya gi-advise kana sa atong city legal nga magkuha gid nga required gino magkuha sa inyo ang affidavit of loss pag mawalang ID. Okay lang siya maguba kay inyo ra mang i-surrender sa mua.
Then amo lang ding ilisan nga sa inyong ID then maghatag gamit unsa inyong paliton or unsa kinahanglan sa inyong materials. So always wear your ID kay kita bakit kita nga nakasulod sa LGU. Sa kadaghan nga nakapang-apply no nga sa mong work state mo sa mong kwan adunay mga 2,000 plus ata ang napending. So lucky gid kita nga nakasulod ta. Always be proud nga kita usa ka empleyado sa LGU. So thank you. Daghang salamat. Okay, so nahibalaan na to ang function sa admin division nga nag-discuss bahin sa policy, sa dress code o sa atoang LGU ID. So ang sunod nga mag-discuss is gikan sa Recruitment and Selection Division nga i-discuss niya ang bahin sa requirements sa appointment sa job order si Ma'am Ruby Jean Diahan ug pagasundan kini ni April Arubio nga mag-discuss bahin sa appointment sa casual o sa regular.